what's up ka-adventure? I'm back my channel, Renato Adventurer. Huwag ka ka-adventure atong suroyon ang mga panginabuhian sa mga bulanon. Ang ilang trabaho diri ka-adventure, manukdukay sila og bato. Ang ilang panginabuhi, bato ra, ka-adventure, mga bato nga ilang pandukdukon unya ibaligya. At makita karon ka-adventure, nata karon diri sa Kabatang sa lungsod sa Alicia, Bohol. Og ka-adventure ato makita karon ang mga bato nga gipangdukdok sa atong mga kaigsuonan diri sa Kabatang. Unya na po itong mga kaigsuonan diri. Kaway mo ma'am, kaway sir, kaway ma'am, kaway mga bata, kaway. Unya mga manukdukay pun mo sir? Manukdukay pun mo? Sila oh. Okay ka-adventure, manukdukay nagpahaway sila. Oh, okay ka-adventure, arita ka-adventure atong suroyin diri ang mga panginabuhian diri sa Bohol, panginabuhi sa mga bulanon, ang mga katawhan nato diri sa Alicia, Bohol. Ang ilang trabaho ka-adventure, manukdukay og bato. Man ito makita karon, nakaroon diri ka-adventure ang ilang panginabuhian. Okay, na si ma'am karon nagdukdok. Okay ma'am, ayong udto ma'am, ayong udto. Okay, na si ma'am karon nanukdok og mga bato. Dugay na ka manukdukay ma'am? Dugay na. Pila ka years na manukdukay ma'am bato? 2 na katuig. Mga 2 na katuig. Okay, maka-adventure si ma'am, kasi nga na to ma'am? Marilyn Boy Banting. Okay, si ma'am Marilyn Boy Banting. Boy Banting, okay. Okay, si ma'am Marilyn Boy Banting ka-adventure na karon siya karon diri. Nanukdok siya og bato, mga 3 years na siya nanukdok bato. Asa bit yung bahay ma'am? Kanira. Kani. Payag-payag. Kaning mga balay-balay niyo, mo na yung mga balay-balay tanan diha. Katong mga ta dito ma'am, nag-standby karon dito. Asa man to kanang napo ilang balay diri? Kanara pa lang istambayan. Kana po pero tagasag yung tagalis siya mo ma'am? Tagalis siya. Asa bit sa alis siya? Kasamiling Porok Trees. Pero wala mo dito. Wala. Namo diri. Unsa man kanang usay pamagi sa kuan mo kanang kuan na siya sinako o kanang silbitinaro. Kubiko. Tagpila po kubiko ma'am? Na size ra. 600. Kanang sa usa ka kubiko pila po na siya ka adlaw sa usa ka kubiko pila po na ka adlaw niya madukdok? Duha ka adlaw. O ka-adventure ang madukdok nila. So sa duha ka adlaw makakuha sila og usa ka kubiko. Usa 1 cubic o usa ka kubiko nga kanang mga bato. Inya ma'am lahi po na presyo ang gagmay. Mura po. Mura siya? Okay ka-adventure na si Ma'am karon Marilyn Boy Banting atong gi-interview karon kay pila ka bata niyo ma'am? Way bata. Si Mr. Mister. Mati. Sir. Si Mr. Nasa motor. Okay ka-adventure. Sige ma'am, padayon lang ma'am kay narakoy kwan. Okay ma'am. Okay ka-adventure. Mo na siya panginabuhian ni ma'am. Ma'am Marilyn Boy Banting. Atong makita karon ang iyang panginabuhian, ang tigdokdok og bato. Kini siya part gyapon ni siya sa panginabuhi sa mga bulanon ka-adventure. Ato makita karon. Okay ka-adventure, ato makita ang mga kani mga pino ma'am. Apil po na siya sa dinokdok. Pero sa kanya po niya part niya po niya yung pagdukdok. Okay ka-adventure. Ato makita karon diri ka-adventure ang mga gipang-ayag nga mga bunbun na siya. Kay gikan sa pagdukdok ka-adventure na may mga pino nya ayagon siya ka-adventure man siya. Nig-ayag ani ka-adventure man siya bunbun. Ang katong mga tibuok man siya katong mga tibuok gyapon ka-adventure. Ang palit nila diri by kuan kanang kubiko ka-adventure tag 600 ang kubiko. Binta ka-adventure kay tag 600 unya duha ka adlaw nila kuan kanang matigom ang usa ka kubiko ka-adventure. O ka-adventure atong suruyon karon ang kuan nata karon sa Barangay Kabatang, lungsod sa Alicia, Bohol. Panginabuhian sa mga katawhan diri ka-adventure ang pagpanukdok sa bato. Okay ka-adventure, makita ang mga bato karon.
What's up ka-adventure? Ako karon sa Kabatang, sa Alicia, Bohol. Okay, ito makita ka-adventure ang mga dinukdok na diri, mga bunbon na kanong mga pinili kay pilion man ni siya ka-adventure katong mga tibuok mo tay baligya unya. Kani pong mga pino, mahalin gyapon ni ka-adventure. Okay, ka-adventure makita nato ang quarry diri sa Kabatang. Ito makita karon ka-adventure. Mo ni siya ang mga bato nga ari sila mo dukdok diri ka-adventure diri. Unya lang dukdok ko ni. Unya mo to sila ka-adventure ito makita karon. Unya ito makita ang mga panginabuhian sa mga bulanon. Ito makita karon ang manukdukay ug bato diri sa Kabatang sa Alicia, Bohol. Unya nagsuod na sila sako. Unya by kubiko ang palit diri ka-adventure. Tag 600 ang kubiko. O ito makita karon ka-adventure. Mo ni panginabuhian sa atong mga kaigsuonan diri sa Bohol ka-adventure. Panginabuhi sa bulanon. Kita makita ka-adventure. Kamulo sila suod sa sako. Tapos si Ma'am Marilyn Boy Banting mo po yung trabaho tigdukdok og mga bato. Kanya ka-adventure nata karon diri sa Kabatang sa Alicia, Bohol. Ito makita ang mga bato ka-adventure diri nga panginabuhian sa atong mga kaigsuonan ang panukdok og bato. Okay ka-adventure. What's up ka-adventure? Shout out sa akong mga followers nga way hunong ang pagsuporta. Okay ka-adventure, isa ka ta sa ibabaw. At makita karon ka-adventure ang quarry diri sa Kabatang. Mo ni panginabuhian sa atong mga kaigsuonan diri sa Bohol ang pagdukdok sa mga bato ka-adventure. Okay ka-adventure, nata sa ibabaw karon sa quarry sa Kabatang sa Alicia, Bohol. Ato makita karon ka-adventure ang mga bato nga gipangdukdok sa atong mga kaigsuonan. Nya tanay nagsud og sako. What's up ka-adventure? Nako karon ka-adventure diri sa Kabatang sa Alicia, Bohol. Nya makita nato ang view sa panoramic sa Alicia, Bohol, ang tourist destination. O shout out ko ni Ma'am Florami Boholana ug sa iyang maguwang si Ma'am Tiri Burst ug ni Ma'am Helen, yang mga igsuon ni Ma'am Florami Ma'am Florami Boholana, taga lungsod sa Alicia. Okay, what's up ka-adventure? Nata karon diri sa ato makita karon ka-adventure, nata karon diri sa Kabatang. Panginabuhian sa atong mga kaigsuonan ang panukdok og bato. Muna panginabuhian ka-adventure. Ato makita karon ang pagsod sa mga bato sa sako. Kay ila man lang sahaon ka-adventure ang mga dagko ilain, ang mga pinupod mahalin gyapon ka-adventure. Akong interview si Ma'am Marilyn ganina, ang matag kubiko, ang usa ka kubiko 600 ang palit diri ka-adventure ang kubiko sa mga supplier sa mga hardware. Okay ka-adventure, makita nato ka-adventure ang mga katawhan nato nga nagkugi sa ilang panginabuhi sa mga bulanon. Okay ka-adventure, makita nato ka-adventure na nasa ibabaw ang dili sa ibabaw gyapon ang pagkuan sa mga bato. Makita karon.
Okay, shout out ka-adventure. Diri sila magikan og kuha sa mga bato nga ilang dukdukon. Nya na sila na mga nadukdok diri nga mga bato ka-adventure ato makita karon. Nata karon sa ibabaw. Mao ni siya ang mga bato nga ilang natigom nga nadukdok diri sa ibabaw ka-adventure. Ni. Oh, what's up ka-adventure? Na ako karon diri sa ibabaw sa quarry sa diri sa Kabatang sa Alicia Bohol. Makita na to ang mga manindot nga mga view. Makita na to ang panoramic. So makita ka-adventure. Yeah, makita na to ang mga panginabuhian sa mga bulanon, ang panukdok og bato. Karon nagsuod na sila og mga bus sa sako kay ibaligya nila ka-adventure. 600 ang matag kubiko. Ka-adventure diri dapita diri nga part murag ila nang nasugdan diri og kuan kanang dukdok sa mga bato. Ngayon mga bato nga atong nakita ka-adventure mo na siya kuan siya panginabuhi gyapon sa mga bulanon diri sa Alicia Bohol. Ilang panginabuhian nga manukdok og bato. What's up ka-adventure? Shout out ka-adventure sa mga follower na nga nagsunod sa akong video. Daghang salamat kayong tanan. Nako karon sa Kabatang Alicia Bohol. Makita na to ang mga bato nga gipangdukdok ka-adventure. Nya magbutang po sila og sako diri ka-adventure para og init na sila kapandungan samtang nagdukdok sila og bato. Nga man ilang natigom, mo ni siya paliton. Ang matag kubiko ani mukabat ni siya og 600 ang kubiko. Ka-adventure paambak na ta. Mo ni ang mga bato nga part nga ilang pangdukdok adventure. Nya na sila nasud sa sako. Kini mo ni gamiton ka-adventure og pangdukdok sa bato. Kini ana man ni siya pangdukdok. Ngani ka-adventure mo ni siya. Mo ni siya dukdok kon ka-adventure mo ni panginabuhian diri sa mga katawhan diri sa Alicia Bohol ang panukdok og bato. Bugat man ka-adventure pero
para sa pamilya manginabuhi di adventure. Gaya pudok-dopon na adventure. Sa Kabatang, sa Alicia Bohol, sa mga panginabuhian sa atong mga kaigsuon na rin sa Alicia, ang panukdok og bato mo ni siya gamiton ka adventure ang partilyo para idukdok sa mga bato. Ang palit sa matag mga supplier sa hardware ka adventure, palito ni matag kubiko og tag 600 ang kubiko. Kaya atong na-interview ganyan si Mama Marilyn, 600 ang kubiko ani ilang palit. Munang ka adventure ang usa ka kubiko, duha na siya kaadlaw na dinukdok ka adventure. Ani. Muna siya dukdokon ka adventure nya. Inigdukdok ani ka adventure, dili tanan siya matibuok kay na may mapino. Na ang pino ani ka adventure, mahalin gyapon pero saha ko ni siya dito inig kabot sa sahaan, ang mga dagko ilain, ang mga pino ilain kay gamiton gyapon mapalit man gyapon. Ang pino og dagko maura siya ang kubiko tag 600 ang kubiko. Atong gi-interview si Ma'am Marilyn ganina. Marilyn, shout out ko ni Ma'am Marilyn, boy banting. Oh, nga siya pod ang kanang senga ng part diri gyapon sa panukdok og bato sa panginabuhian sa mga bulanon. Adventure mo nag kanjud kanang gawas jud ang imong pwersa imong kusog ani pag panukdok adventure kay nay part ani nga malagsikan imong mata manang kanjud kanang amping jud ani pag panukdok kay di sa tanang panahon nga inigdukdok nimo nga masakto ang pagdukdok ni deosay nga part nga inigdukdok nimo ang mga pino mulagsik sa mata. Wala siya tendency nga wala makabutan noon ka adventure. Walang kanjud amping pero sila diri murag kuan sila kanang hanas na sila manukdok diri kay kuan sila ka adventure kanang anad na sila diri kay mamay lang panginabuhian diri. Okay ka adventure, reta ka adventure. What's up ka adventure? Nako diri sa barangay sa Kabatang sa Alicia Bohol. Nga ito makita karon na sila nasud nga mga bato diri sa gisud sa sako. Mo na siya. Tunganya na po mo ilang sahaan ka adventure. Ang mga pino ilain, ang mga tibuok ilain. Kay parehara magpresyo sa tibuok ug sa mga pino. Ito makita. Ma'am Marilyn, katong sahaan gyapon nga dako, ma'am? Okay ka adventure. Sahaan nga dako. Ari gyapon to isaha tong mga dagko nga mga bato, ma'am. Sir, dire isa ari po dikon. Oh, okay ka adventure, makita na to ang area karon diri ka adventure o nya ni sir, nya ni Ma'am Marilyn, nagbuhat sila og sahaan nga gamay. Kini ka adventure ta makita karon mo ni siya ang sahaan mga dagko nga bato kini. Ari gyapon ni saang mga dagko nga bato. Makita karon. Unya ato nakita karon si sir ganina nagsuot to siya sa mga graba sa sako. Unya karon ato nakita karon na nanguha sila og tangkong para ilang sudanon unya ang tangkong kay diri sa bukid ang tangkong ra may madidali og sudan ka adventure ilang utanon ng tangkong. Oh, unya og ka adventure naat ko karon sa diri sa quarry sa barangay Kabatang, lungsod sa Alicia Bohol. Karon moari ko sa akong motor kay tagaan to og buwad si ma'am. Pagbuwad diri sa akong sakyanan ka adventure kasi na sila'y masudan silang ma'am. Pag adventure. Nya magtakos sa pagbuwad ka adventure kay akong ihatag nilang ma'am. May lang po nilang sudanon ka adventure ag buwad. What's up ka adventure? Karon nagkuha kog buwad kay akong ihatag ni Ma'am Marilyn Boy Banting. O shout out ko ni Ma'am Marilyn, o nakoy buwad ihatag nimo Ma'am Marilyn. O may na po isugbaon, tuhon kay kana manguha tag tangkong. Kani po ni na siya natay mga sugba, maprito. Kani siya pritohon ka adventure. O tundungagan. What's up ka adventure? Nagkuha kog buwad kay akong ihatag ni Ma'am Marilyn. Basta ginagmay ni at least nga kinasing-kasing
Ako po akong ihatag nila ka adventure. Adventure, akong ihatag ni Mama Marilyn. Ma, Marilyn! Okay, ka-adventure, akong ihatod ang buwad, ang ihatag ni Mama Marilyn. Karo ka-adventure, italiksig na, naidagom karon. Ma'am, nako ihatag buwad, ma'am, oh. Imo na ni ma'am. Oh. Ano lang ni, pritohon, isugba. Oh, okay. Wala si Mama Marilyn ang nagdukdok kanina, oh. Imo ning buwad, ang ihatag ni mo, ma'am. Salamat kayo, ma'am, ha, sa interview. Oh, sige, salamat po, ma'am. Kaway, ma'am, kaway, ma'am, kaway. Kaway. Salamat. Salamat, sir. Okay, ka-adventure, atong kita gaagbuad si Mama Marilyn. Dagang salamat ka-adventure sa inyong pagtanaw sa akong video. Maghinaot ko, nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel, Renato Adventurer. Maya ay kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Dagang salamat ka-adventure. God bless. Thank you.